Magandang gabi po sa ating lahat. Happy Wednesday, Philippines! Happy Wednesday, everyone! Good morning, Philippines. Itugyan ang tanan. So atong itugyan ang atong mga kasakit, mga pagsulay, problema na atong naiagom karon mga kaigsuonan. Kung ang mga pagsulay moabot kanimo ay kahadlokay naa ang Dios kanunay, may kahangawa ug may kabala ka siya. Itugyan lang kaniya ang tanan. Kung sa takna nga di mo na gyud maantos ang Ginoong Dios, duolon og sangpiton, may kahangawa ug may kabala ka siya. Itugyan lang kaniya ang tanan. Busa tuon nantu Ginoon Dios kasaandang kanunay. Busa tuon nantu Ginoon Dios kay Sitania pasanda. Kung sa takna nga di mo na gyud maantos ang Ginoong Dios, duolon og sangpiton, may kahangawa ug may kabala ka siya. Itugyan lang kaniya ang tanan. Busa tuon nantu Ginoon Dios kay siya anda kanunay. Busa tuon nantu Ginoong Dios kay Titania pasada. kay siya andam kanunay. Busa duolon Nantu
dito